Malagad si kami na Telefon Morales and then akong partner sa Dre, si Juan Retired. Asap kita, always say, apir lang yun at ang papangalan sa itong mahal nga Ginoo. Salamat kay Lord, sa maghihata ka na mong grasya, mga tagadaw. Thank you kay Lord, thank you. O karoon nga lang ito at timanon kanya nga suwat sa usa ka babae, nga nagpatago lang sa nga nga Sally. Kinagibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Sally. Kini akong problema ni bahin sa kumbana nga wala mi maayong relasyon tungod lang sa way maayong hinungdan. Ug kun ngano ingon magud ini ang mga panghitabo. Balot! Balot mo niya! Wow, yung tao, yung kanta sa kami. Uy, naitaw nga, nagduwa si Sista, doolo na kami. Brad, balot, Brad! Ang mang mo din eh, ang mga kadiyot eh. Balot! Ha? Yung hiko, kanta ko! Ay, ilan ka? Ay, pikot, binit. Aka na, ako mo, kadungol mo rin ang mga kadungol na. Okay. Talaga, na. Ay, pikot, binit, singkong painit. Punan o G's, kinsitanan. Ay, pikot, binit, singkong painit. Punan o G's, kinsitanan. Alarit si RJ, taksi ang tasa, og ibutang sabot, og ibutang sa paa ni Jenje. Ay, di na natado kay di ta magdungog, ha? Ano lang ka di ay? Balot mo di, ha? Balot! Oh, eh. Puntagan magugta. Balot oy. Oo, ma'am. Doon ko, ma'am, ha? Ma'am. Tagpila lang imong balot. 20, ma'am. Tag 20 na. Akin sining buwak, ma'am. Mao ba? Sige, book ikog 5. Tuwan na lagi ka, ma'am, no? Book ig 5. Usap na day. Balot dong, mukaon ka? Ay, kasayo ko di mo usa. Di ba magkapili maka hangtod ka daw ng pagbaligya sa balot? Ay, wa may pili, sir. Sa kusang rasa, sir. Basta balot. Depende rin naman ang sumapalit. Oo, sad no. Nya kanang bahaw na nung balot. Bahaw ko taon, mainit pa kayo ni Bagom ni Haon. More pa? More? O lagi, sir. Sir. Ang tanas, ma'am. Di ba init yung balot? Ang tanas, ma'am. Okay. Init pa oy. Init pa Init pa gyud dong, init pa. Ba? Init pa mangganas imong itlog. Pag lang katingog dong, init pa imong itlog. Init pa? Ba di ay? Ngano ka? Ngano day ka dong? Si Sir, murag na. Tulala, oh. Ni agi. Sir. Ang nagikik na siya? Lain mo Murag ko na. hingiki. Ambot lang. Sir. Sir. Patay pa gano'ng nagkik-ik. Uy, kinagik. Ikaw yung katawa, nilaala mo gano'ng hingik-ik. Pagka mo agad iingnan ko sa akong asawa nga, init pa na sa ko itlog. Ay, bitaw, sir. Sir, ito ko na init. Adi ka ngay kasukuan na, sir. Angay nilagay kang pasalamat kay init pa rin yung Dog, itlog. saan nga magpasalamat dong? Oh, pasalamat kay sulting nga init pa rin yung itlog. Di bro, di mama, duda ba kay itlog? Oh, usa? Di ba? Di ba? Bitaw dong. Ada. Dong, mukaon ka dong? Naun sa tumbana ni Musale, mura man to gidakdakan og kuan ka ng lubot sa naong adto. Ang naong ato mura gidakdakang lubot. Nagkulis maot man to. Ay da, basag dito siya na ibinsyo eh. Kaya nga no, lagi, unsa day nahitabo. Ambot lang ato niya. Nagpalit na dyan kong balot, di dool siya. Siya pa'y palit kag balot, siya pa'y masuko-suko. Nga no, musuko man siya. Ay gagawin medyahan, nagudako siya good. Kinangutan naman sa init pa ba kuno ng balot, kay buntag naman. Ang iyang sabot nga, ang iyahang sabot nga kadagabi iraman kuno ang balot hangtod kadlaw niya. Kay buntag naman, nangutan na siya init pa ba kuno. Unya nga no, masuko man. Ay ako, man sang giingnan nga init pang balot dong, init pas imong itlog. Iya na suko. Isamot pa yung kasuko, kay niagik-ik man ang tindirog balot. Suko, siya nga na kuno niagik-ik ang tindiro? Unya, Gitubag siya sa tindiro og balot nga. Ay, pasalamat ka, sir. Kaniingon si mga mas init pas imong itlog. Kay buti pa sabot, naapag kay itlog. buang. Kaya unsa day pagtanaw sa tindiro nga to sa imong bana waitlog? Ay, dadi na sa gito ang ikasuko na. Joke naman to. Ay, pastilan, baya ninyo. Maragumog mga batang way buot. Situla na ninyo. Ayaw ninyo pasagdi nga mudako na inyong away.
Kamura gihapon mag-antos ana. Si tula na ninyo. Nang luod dito na akong bana, ug wa na kay siya may pagtagad nako. Ugod lagi kay nahiubos, mao to nga ako jud gipakigsultihan. Ikaw ba? Nga naman ko. Ano uga na may tinagdan ako? Naunsa ka? Nahiubos ka na ako? May kalagot ka na ako? Tungod lang atong balot nga, niingon kong mas init mas imong itlog. Balik ka na eh. Awadaan lagi ko. Marag na ikasuko nimo kanang puwa nga itlog. Oh, wala na nimo. Eh, di man ikaw nga doon na itlog. May rin ikaw ikasuko. Uy, may ututog miingong ko nga ang imong itlog murag kamote. Ang ginakaw. Ang kabulingon. Awalig ka, oh. Awalig yun. Titagin mo, eh, sus! Ano masuko man yung taong ka, uy? Ang napakpakawaw mo ng imo. Hala, giunsa ka man kas mapakauwaw. Nadidaghan tao ato nga mauwaw ka. Eh, bisan Ato pa. raw tindinog balot. Bisan pa, noon sa taong kay, wato pa rin mo, dadalhin na kataon, nakapsulti ato. Mabit ang musulti ko Okay. adto kay way laing tao. Isa taong kubuang magpakauwaw kog sulti nimo ano isa daghang mga tao. Asawa ko kunimo ang imong kaawawan sa dako. O, kumaw na ay pahisgutan ng itlog. Eh, Aw kana man di ay o sige wala problema oy. Para sa kalinaw nato di na ko mohisgot ana. Sige na, dali na mga na ta. sumisudan. Itlog. Tawa na, biyan na! Recorded by X Thunder Gaming. Manong masuko man ka? Dahil ka ba, pag nagsulti nga yung pahisgot ng itlog? Ayun sa Dali mo- na ako pagsultiin taon. Uy, nistor nga mao man sudan nato. Di ko no be pangutan unta ka. Unsa may nakita nimo sudan nato? Oh, Tiwasa tiwasa. Oh. Ano di man nimo tiwason? basta di na ko gusto ng kadung pagkuhan ng wiskot ka, anak, basta! Nag-iskot na. Pagkakidot ba yan nimo? Itlog ka! Kataragay sinugdanan kung nanong nasuko ang akong bana nako kung mulito kong itlog. Awa kung unsa gid kaya bag utot ng tawhana, mao nga wa gid may maayong tinagdanay kay di man gid may mahusay. Unya, Minister, sama ka diya. Mura magagunay na kong problema nga gihambin niya, pre. Uy, Ay, kami may... ano kayo? Huwag may main buot sa kusawa, pre. Ano man, pre? Pre. Personal, pre. Mao ba? Personal. Hanadil na lang kumutok kaya na, pre. Personal mga anak. Pero, doon kay patabangan ako, away na lang ko, basta makatabang ko. Sige lang, pre. Kaya niya na ako, pre. Na, ayaw na wala problema, pre. Ikaw rin malkan siya ng pinaka na, pre. Maugit, pre. Ligaw-ligaw, pre. Ayaw sa man, ilong ka. Sige, pre. Kasi na, masugo na ito. Pagpalit ka nun. Ako lang bangka, pre. Nay, wa ka kabantay ni store, Nay? Wa ra ba? Kay nauli na di ay. Mao bitaw nang utana ko nimo og nakakita ba kaniya? Wa ko kabantay nga nauli na siya. Basig nag-overtime. Musulti man na siya kung mag-overtime na siya, Nay. Ngayon saan man niya pagsulti ni mo nga wa man ka mo'y maing tinagdanay ron. Siya ramang good anak good. Wa man ko makaapom na makaapekto nako. Siya ra gid, Nay. Mobitay akong ingon nimo nga situla na ninyo. Ayaw paapig ugma nga dili mo masitol ang problema ha. O kung saan ang pagsitol, Nay, ako maghiskot na ganit ang buong itlog, masuko man siya. Aulik kaya ni mong dili ka makalitok ana. Nga di mo sabahin mo nga di kumulitok, anak, kay mo man yung among giawayan. Di ko nunay, be. Ang inyong giawayan, bahin sa itlog. Unya, og na mga utana, unsa may giawayan ninyo, saan ako pagtubag, Nay? Aw apong ingnon nga tungod sa itlog. Oh, mauna din na. Di mahimo nga di na kulitukon. Naon masuko ko siya, baka doon ka na po, nga ka ng itlog. Aw aron dili ba mo mag-away. Ilis din na ninyong pungang itlog. Unsa man sa kong iilis, anak, Nay? Ilis din nagpunga Jolerms. Unsay, Nay? Jewelers? Oh, inigsulti ninyo ang kanang punga itlog ilisdig Jolerms para dili na siya masuko. Maayo, Nay, no? Sige, sige na, anak na lang. Akong ilisdan anang punga. Makigsulti ko niya kusab. Ako ni pre, ako niya. Malay mo ni pre, pre. Okay mo ni. Ay, sige, luktok niya, pre. Unsa? Ay, lagi pa darang imong problema. Kung unsa mo na, kalimti na, ay, abdana. Ay, ayo, ay. Musugot ka, magpustaan na ita. Basta, pre. Saman.
Basta anay na, makikpusta ko nimo usa ka libo. Jawas God. Kuha ko na God. Oh, sama. Nakiksugal ko nimo, pre. Sa na pre, sa na pre. Di, tatubag na sa ka, pre. Musugot ka ba nga makiksugal ko nimo? Oh, depende sugal. Unsa may pustahan na to pre? Makikpusta ko nimo usa ka libo. Unsa man na pre? Ako, ha? Sa puti kag itlog. Oh, see? Makatingog sa. Tag-anan ako, no? Aw, wa, nagpildi na ka, pre. Tepa, pre. Sa ipot mo pa sa sabot, pre. Sa puti kong itlog ka ng natalawan ko. Basta kay puti kag itlog, pre. Hanggang mong kada, giskutan na sa ay. Pero okay lang. Okay lang ka. Kaya man sa kalibutan ani. Aw, ya, unsa man, pre. Deal, ha? Deal na o no deal? Jawars God. Sige, deal. Sige, karon dayon, ha? Karon dayon, basta mapildi ko, muhatag ko nimo duha ka libo. Pero kung ikay mapildi, usa ka libo lang. Jawars God, pre. Sige ka, pre. Sige ka, pre. Basig, mahay ka, mahay ka. Wala problema na ko, pre. So, garul ko. Ah, sige. Karon na. Pero maulis ako kay magkukwarta. Balik ko rin. Da ako kwarta. Aw, sige, pre. Basta mapildi ko mo, pre. Imong usa ka libo, mahimong duha ka libo. Sige. O, pre, pre. Ay, bawi, ay, ha. Wait, ha? Bawi, patay. Dong Nestor, dong, magsulti ra gud ta dong. Eh, sa kong sumuka sali. Ngano man ka, uy. Gamay ra jud kay hinungdan imong dakpon. Unsa man gusto pag maabot pa ni sa atong panagbuhat? Ikaw, gusto ka? Pidas mo eh. Gamay ra gyud sinungdan tungod lang sa Oo, sa? tungod lang sa Jolens. Sa Julian. Kanang dong kanang imong Jolens, naibaw na ka. Liso na naglitukon. Oh, mayo kay libaw ka musulok yung akong dugo. Umlito kag Jolens. Mao bitaw, nga mag-istorya ta nga data mo hisgot anang Jolens. Sige. Pero, unya na tabang istorya. Tinapok ko yung atiman nun. Makakwarta ko, ani. Mao ba? Wala ka pagbalik? Oh, siguroon ko ni kay kwarta na ni. Unsa man ang kwartaha ba? Ay, basta, nagbalik na ko. May kwarta na ta. So wala ka masako nako. Wa na. Basta, di ko lang padunggang ang mulito pagkagkuhan, ha? Jewelers, ha? Ha? Oh, sige, rin ako, ha? Unya lang ang istorya. Nagbalik na ko. Unsa tutuhan na uy? Gilisa na kinako ang itlog sa Jolens. Ya karon niingon siya nga di na kuno sa gusto nga mulitok pa ko atong punga Jolens. Wa tingali siya kauyon sa Jolens. Kakidot. Recorded by X Thunder Gaming. Pagkadili masabutaw na. Abi na ko ni-approve na siya sa Jolens. Oh, asa naman sa tong bana ni mo? Namurag nagdali-dali man to. Ambot atunay. Makakwarta ko no siya ingon siya. Unya unsa naman, lipik tong akong giingon nimo. Nahaambot ay naglibog ko na uy. Anong maglibog man ka? Wa pa dai mo okay. Ingon mo to siya nga okay na mi kay wala lagi kuno kumulito kog itlog. Ako na kunong gilisag Jolens. Naunsa ba nga pagdaiglakaw niya giingnan man ko nga basta ha ay na kog padung nga mulitok pa kanang Jolens ha. Di na man ko palitok kun og Jolens. Bungot sa itoy. Patindot. Oh, pre. Niyan ako, pre. Unsa man. Sige, pre. Kaniharam ng huwat, pre. Ako sang tawag ko ng middleman, ha? O si Busing mo refere. Ako sang tawag ko na ako. Mo, daw na ni. Klaro kayo. Magdali di ay. Degi puti itlog eh. Kalagum ini ako itlog ha. Kwarta na ni. Pre. Siya mo ay saksi, pre, ha? Aron itikas ba? Oo. Ayun lang ka, pre. Wa man ni Malaysia, pre. Ano din siya, ani? Sugal ba ni? Sige, ha? Ako 2,000, ha? Ako 2,000. Sa ako puti kag itlog, ha? Bahala na ni. Okay. Ako sa kalibo. Okay, laga. Pakita na, pre. Ubuhon ako kasunod, be. Bahala na ni. Basta kwarta ni. Talawa na yun, be. Kaya puti na, talawa lang. Puti ba na, ulagom? Refere. O sabay kasulti ni mo refere, ha? Wow!
Lako! Unya, lako! Ha? Oh, okay, pre, okay, pre. Pildi ko, pre. Imo na akong 2,000, pre. Yes, okay na, pre. Okay ba? Okay na, pre. Bahalag pildi ko ni mo 2,000. Daog sad ko 20 mils bayot. Pre, ganun, pre. Pinustuan na yung masan mi. Nga magpakita ka sa mong itlog. Unya, dilim yun sempon mo tuo nga magpakita ka. Maunag pustuan na yung Oh, karon. Kinagpagkita mo ka sa mong itlog. Nga, lagom. Daog ko. Paglag sa ilong. Dong, dali na mga na ta. Pasensya ha. Huwag iti laing sudan. Pero may kwarta na makakaaw, makapalit tag laming sudan ini. Pero sa pagkakaroon, agwanta lang sa ini ha. Imo ning paborito, ang imong itlog. Sama ka! Sama ka, Sali! Balik na sa kada! Naunsa ka, uy? Di ba? Di ba imo na ko ginisan og Julens? Oh, ingon ka nga, di na ka gusto mulito ko kong Julens. Oh, pagkabuo Magkay klaro. Pagkabuo! Pa! Mao na ang akong problema. Murag, wa pagid ka move on ang akong banas itlog ba, suko lang gihapon. Unsa akong buhaton ani niya, uy, unsa man ka mo ang pasultihon? Sally. Hello, Ate Pres! Good morning! Bang! Good morning, Bang! Okay, good morning! Ay, sa tanan. Nya. Nga, namati. Ning among, ning ato tulumanon, daghang kay salamat. Salamat kayo sa tanan nga namati nato karon labi na gyud ni Konsyal Buntur Tatoy. Nga dito ta sa ilaha si Ma'am Crisanta. Crisilda. Ha? Marie Chris? Oh, Ma'am Marie Chris. Sorry po, Marie Chris. Kalimot yung ni mga Marie Chris. Thank you kayo. Salamat sa tanong mga tao niya ni Konsyal Tatong Konsyal Buntur Tatoy. Thank you kayo. Salamat kayo. Labi lang yun ni Sir Glenn. Dinha. Thank you. Salamat kayo yung tanan. Kunya, sa tanan po mga tao ni Kuya Dick Pepito nga kanunay sang namati. Ate Jinjin, ikaw sa Ate Ay Jinjin. ako sa Kuya Alan. Thank you kay sa mga mama nga nipalit og Don Pepe Tablia kay taas ang energy, happy pirmi ang mga bata. Unya ang Don Pepe, ang tigama sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og Yema Yema Espesyal. og tasty fish cracker og macaroni crunch nga lami kayo. Okay, mga bata, iniguman ninyo inuman ng Don Pipi Tablia, magbawod sa mga ng macaroni crunch, niya tasty face cracker, face cracker, no na face, to fish cracker, o ingon man, Yema, Obi Special, porti labia na bawod mo sa eskwelahan, indot kay na, niya, happy yung gana kung mainom ka, o Don Pipi Tablia, happy, sama ka happy, kung muadto ka sa Happy Mart waluna kulon tabunok og maktan, the best yung kay suluyan dito kay darihata ng mga palaliton nga barato kayo. Unya sa tanong mga tao ni Kuya Nick Pipito, salamat kayo sa pag-inom sa ato ang Said Panjawan Coffee Mix. Thank you kayo Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dog JR Pipito. Og sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Choy Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Arrao, og si Ta Lister Daan. Thank you so much kanino tanan. Sa mga tao po ni former Kapitan John Ramos, nga nagbuhat siyang Miguel Pulian Fertilizer. Good morning di Buriakap, og sa ilahang Ma'am Nenen Moreno, og si Ricardo Moreno, og si Kapitan Albert Mumpat. Mumpat. Oh, Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, good morning no diha. Og sa tanan, sa ilahang Ma'am Faye Bayarcal, sa Bayarcals Eatery. Thank you so much. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood,
kolesterol, katutaas ng sugar. Ayaw sipyata pag inom ka da adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniudto ni mo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong immune una ka mukaon sa imong paniudto. Maog gyapon sa imong pagpanihapon, inom na sa kadaan ng usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang neto na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkaguol, tinataang ang mahadok anak tungod kay, doon nanay makatambal, makapalibyo, makaayo. Anang atong gibati bahin sa kidney o UTI? Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inom kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ug sa tanang asa to babalik na si Mapalit ni ang Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Didings Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, og sa tanan po na ito mga igsunan nga migamit sa tuang the best kayong i-plus ang Seed Liniment Oil. Thank you, yung kayo ninyong tanan. Salamat sa paghimo ninyong number 1 sa tuang Seed Liniment Oil. Nga tinubuwag tag sa panuot, pamaol, prakit sa kalawasan, barikos, bens, katul, kutos, kabataan, ilikay, paginta sa linggi. Kung kita maghaplas sa said liniment oil, mauna nga ang giingon ni Sir Ryan Kangking nga niya na sad ang dinggi matupag Sir Ryan Kangking destalisay bantay-bantay mo din ha kay naan sa dinggi kamo og ganahan mo nga batog nga safety mo likay mo sa dinggi panghaplas mo og said Panyawan said liniment oil kay maunay the best kay natong i-haplas aron nilikay tas dinggi mas dako ang atong gasto kung ma-hospital. Ang atong mga anak kaysa bupalit kag said liniment oil sa butika lang yun. Ilikay og dinggi ang ato ang mga anak. Ilikay sa dinggi. Mao na nga ayaw lang mo kakuan. Nga mo palit og said liniment oil nga medyo daig presyo yun. Kay tinuod mo sana mo tabang na tugod. O tinuod mo na lahi mo na sa uban nga istorya ra pero dili di ay wa di ay. So basta kung kamo gusto mo mulikay dinggi, panghaplas mo sa said liniment oil nga anhara mapalit sa butika, di ba kayo gali? Oh, basta tinuod gams sa Seed Liniment Oil ang epektibo kay napatud-an ang katawhan labi na gyud karong panahon na nga kuyo ka sa dinggi-dinggi bitaw gams. Oo. Adto tas butika mo palit ha. Tinuod, Okay. Kay wa gyud na ibaligya sa gawas Wa gyud. ang original nga Seed Liniment Oil. Tinuod. Okay. Adto tas butika ra gyud ha. Butika ra gyud. Okay. Onya gams, bahimo sad gams adto tas sa Facebook. To bisitahan na to, bisitahin niyo mga hingala ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. At tutang to sa Facebook po na siya. Nya i-type niyo ang Panyawan Herbals panghigala. O kayo kalimot mga igsoon nga atong i-like ang page diha sa dapita unya makita ritanan ang mga genuine Seed Marketing products gams. Ug ang mga Panyawan products Seed Marketing mapulit po na to sa Shopee. Una mga mao lagi na ang tinuod nga Seed Liniment Oil sa Shopee og butika. Thank you. Nya gams ang ating tigibitan gams kanang gwardiya ni siya sa Best Buy gams. Best Buy Mart? Oh, nya siya patay biliban ako. Tupada sa Mart, di na? Tupada sa Mart. Kay sa grabe ko grabe ka naman siya to gams. Na panoton siya gams. Batay Seed Liniment Oil ko yang. Thank you kayo. Si Saldo Tokong. Guard sa Best Buy. Nyari asan sa ako bayo gams sa Panganan Island bagams. Si 58? Si 58 og si AP ang sawa. Thank you kay dong. Kita tadi dong taon anang nya basi busori nya misgulyad kay ingor ba ka daghang labas isda ida. Busori mi diha kanang hunas kayo. Thank you nya si Gani og si Yo gams ka. Pirmi gina na to. Si Gani si Yo Perez. Ya sa Nawanaw. Okay, thank you. Then Thank you! Yes, sa ato mga tikpaminaw na binediha kumusta ko sa mga Kabugos family tang Iras Elungos Leyte. Unahan ni silang ex-barangay Captain Bobby Ralios, no? O
Tatoy Boy, Nanay Martinina, Mama Sinaera, Carmen, Baby Amber, Santa Lucia, Bibi Samantha. Greetings, gikan ni Jackie Ogramel, there is Sabi Rodriguez, Cebu. Ayaw ko makalibot ha. Celebrity ko si Biorizo para sa mga bata. Alang sa mga dagko, mga lalaki, pwede sa mga babae, pwede pa sa mga tiguang, mga senior citizen. Ayaw kalimot ha kay magpabilin kini, dili mag-dry ang atong skin, kung doon mga apap, doon mga katong-katulin yung panit, ang atong celebrity ko si Biorizo, doon mga sangkap, gulot tayo ng papaya extract para ni ini. Labi nagdoon mga dead skin mo repair kini aron magpabilin ka ng Cotis artista Cotis for sila na younger looking. Celebrity ko take me so thank you. Okay, unya. Sa tanan po na ito magkaigsunan, siguro wa mo masayod, ganong daghan kay ng mga gibati nato sa atong lawas, tungod na sa mga tuksin nga busodi na. Kanang tuksin ngilingid kay na mudag, tao sa atong blood cells. Unya, maog yun na kinaimportantihan ang blood cells, kay maunay mo ato sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Timan, igyo na niyo. Ini kadaot, ana, kay ang daoton ng tuksin ang cover o puto sa atong blood cells. Kung madaot ang sticky o mulapot ang atong dugo. Maunay hinungdan nga poor blood circulation kita. Gisod yun ang atong dugo. Kay sticky naman kayo. Tungod mo na stoksin mo, nagkagag, bationg, sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa na itong balitian, constipated na ka na, mo ginang number 1. Yan ka na constipation ka, lisod mo kayo na, tungod kay maum na iragdag, kulon, cancer, kundi na mahabwa ang tanang mga hugaw sa imong tinai, mupundo na diha, muhatag nagpulip sa imong tinai, mo na makaingon sa colon cancer nga lisod kayo, para mag yun ay simptomas ang colon, ritso-ritso gina, labi na yun sa atong kidney, sos lisod kayo na sa tanan ay. Mao na nga i-wash out, i-flush out na nato ang mga toxin sa kalawasan. Inom na tag Genitox, usa ka kapsula, usa ka oras, hindi pa kamukhaon, mura lang maintenance nimo. Kadadlaw yung kainom, pero doon na kabalatian, katulo kainom, buntag ito hapon, usa nga tos, 2 kapsula, matag adlaw. Ima na itong 8 nga tos sa 12 ka basong tubig, yun na, matag adlaw. Genitox Plus, herbal capsule, ang pinakakusog, number 1, kayo matangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, ano ba? Okay, ang sender na to karugad lawag. Bakit kasi sindo na to, bang? Katulad di ha. Ha? Si Inday. Sali. Sally. Ha? Si Sally. Si Sally. Kana Ate Pres pa. Sally. Ang problema ni Sally Ate Pres kanira yung bana ng suko bag sigis gutong itlog ba? Ha? Itugot ta ng itlog siyang bana niya. Oo. Kani yung bana god medyo may pagkalagom sa sudong itlog ni kanan. O niya na ilad gyud siya nga kuan ana sugal-sugal sila giilad gyud siya pare. Nga usara yung itlog niya nakapusta dis bayot og 20 mil ba to or pilato nga giingnan siya ningon to yung kumpare nga sanay ta sa akong magpakita na ang akong kumpare itlog nga po sanay sa siya kumpare Ate Pres nga 2 nga usara itlog niya so pag ana duha may ang itlog lipay kay siya kay nakadaog siya nga 2 wa siya kay bawo nga ang katong bayot ang sabot nila tong bakita siyang itlog kadaog siya 20 dito katong iyang kumpare mao na nga ang iyang iyaha sa taong asawa, magsigisgot sa itlog, gilis ang dulin. Karon gibalik sa og itlog. Siya, wag itay lain. Ang imong lang paborito dong, matsunan ang imong itlog. Kukit siya. Wow na diha. Pero simple kayo problema. Bitaw. Simple good. Itlog na good. Itlog na hinundan. Murag binata naman na ilahang kuan lan problema. Nalunong yun. Binarunong. Binata lang ko. Pero kaning, iyang kuhan, waman, simple ba kini? Simple naman ano. Ang gali na, nga naman makita ko yung itlog dong. Kung may problema, Tor. Bida. Ang ayaw ding iyang kuhan. Ate Pres. Mauna. Pero sige lang, tagaan na itong tambag. Sige. Ba, mo sa may matambag diya, Bambe. Naa diya sa Bible, Bam. Kung ari ta dire sa Efeso 4. Sige. About sa itlog? Efeso 4 verse 2. Oh. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailobon kanunay. Ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. Muluksod ta dire sa chapter 5 Oo. verse 21. Tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Kana, mo Verse na 22. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana. Verse 25. Mga bana, higugma ang inyong asawa. Mao na yung mga mahabasa dire sa mga linya. Aha. Ang inyong ang gilalisa, no, murag dili ra man kaayo. Wag yun, wag yun. Wala yung kaayo hinungdan. Wag gali mabasa diya, Bam. Oh, ang inyong pangunta, ang inyong lalisan diya, nga pa ba may kapalit og bugas ugma?
Mao na. Oo. Nindot unsay inyo daon-daon, unsay inyo kabalikbog gasudan para ninyo ini kaugma. Kung naa pa ba mo ikabayad sa kuryente, nagting bayad na. Tubig. Ano, no? Ug naa Uban pa yung beranan. ug naa gani mo yung mga anak, wa pa man siguro ni anak, pero pananglitang naa na mo yung mga anak, doon na may mga kaso nga susama ni ini. Doon na ba kamoy mayong komunikasyon sa inyong mga anak? Wa ba ninyo siguro mapas- ni sila anak pa bam? Wala pa. Oo. Ari lang ta dire. Ang kaso ba magsigis talaga ng lalis nyo, maabot na panahon na ana mo'y anak, dili ninyo matagaan niya igong panahon ninyo mga anak mapasagdan. Aron bang panahon na importante ang pagdiya sa mga anak in taon karon kay daghan ang gitawag og teenage pregnancy. Oo. Daghan sa mga bata nga nag-adik-adik Tungod mga na bata sa pa. tungod na sa social media bam. Oo, kay kanang- Ang mga bata dali kay makakita parte ang mga sex makita na to sa cellphone. Bisa kung saon nimo kuan bam nga ayaw mo tan-aw na, tan-aw gyud. Bisa kung saon. Usan sa no? Mabito matuna ko yung mga nakaila, ang ilang mga bata, limit to gid ang cellphone. Kani kato nakaila na ko manager sa Mico, Mactan Electric Company. On weekends. No. O kana sa si Kuan ay murag si Jennifer Lopez mo siguro to. Well, Jennifer dato. Kinsa ba itong artista sa gawas nga ay ang mga anak sad. Musak uod ka nigog suka oy. Pera. Usa ta. Kuan. Kuan na igong suka. Kada bang mga Muti. wati. Ano kay? On-air taman na. Uy, pasalamat ba ikong niper no? Kay kang iyang kay magwangan taas kaya tanang balaki no? Sigurong ejit, Murag taas pa sa iyang papa. Pero bayag. Ako to naliwat ako. Liwat ni mom niper no? Limay ka Pero liwat bayag, no? Liwat Unsa ni Ma'am Regina. Unsa iyang sports na niper? Sports car. Basketball, unsa iyang volleyball. Balik ta. Oh, Balik. Sige, unya. Dili, Bam. gipuntanan ako sa niper kay usa man as parenthood, parenting. Oh, isip mga asawa. Uy nga nang niper oh. Hilig og sports kasi portaan na iyang anak. Imbes basketball kay taas dias volleyball. Suporta gihapon. Ingon na anak kay Pero portan- kaning itlog bam, suportahan gini. Kani, magsige mo galis, huwag yun na hinungdan. Kamu pa, sugar usad mo. Hisgot mo pusta Dili, wa to siya sugarol. Dili di siya sugarol bam. Ang iyang kupari kay gilid-idlad siya. Oo. Kasi talaga ng sinder. Si Sali, ang sinder. Oo, sawa na. Iyang banas ni store. Oo. Na, biyain na lang ni, biyain ninyo ng IT man yun, sinsapik mo eh. Bitaw, tinood na. Importante kung sa inyong kukuhan ng mga gimbuhato na inapagdahin na eh. Di, baka nang iunahan, nang magsigim mo glalis iunahan na, ilisin na lang yung topic Lisin yung na oh. problema. Ayaw na na. Ayaw una ba mo ikabayad. Kita mo na problema, ano lang na itlog. Tanawan yung mga ato po by buslot, ilisin na butang yung kuhan, bulkasil, usan yung kana. bulit diha, oh. Yung mga kanal, di awaban ni Baray, mo sa glalis diha, oh eh. Nanti inyo problema, ni gawas ba ang 852 o 524? Mauna. Oo. Ang importante mo sige muglalis, importante na ba inig pangaon, inig higa, magsige muglalis mo, mawangin yung harmony, mawangin yung hapag ka magtiayo. Willing. Oo. Kay ako, og sa kong bahin, di jud ko kanahan ka na naatay lalis no kay kanang inig pangaon na to bolo di takatun Ano man? bolo di takatun sa itong ikaw kung natin dilalisan natin gihambin nga kaguol di takatuto kaligagis kontra Ngano man? ang buto eh. Naglali sila kapatian ng itlog bam. Unyong pondo yun na nato, mingon, pondo yun na nato, kanang mga raman ay datao raman sa buko. Okay. Na, muna nga, ilisin na ninyo, o gusto mong, dili na mo magsige, isgo tanang itlog, ala ilisin naglanggam. Salamat mo ko na kating naman yun. So na to.